Kinsa si Niño Oliver? Bata version ni Jesus. Si Cristo El Niño. Labiyo. Ito ako si Niño. Nya, ano kita? Background naman. Ikaw, ganyan. Background ako. Oh, fuck the Philippines. Yes, tell us about yourself. Yeah. Trabaho. Kasi yung gusto. Koan, nagtudlo ko binuang. Share ko binuang sa mga Nagbong bata. mga students. Senior high. Binuang mo ng senior high? Senior. Walang mugling bata. Anday, good day. Hindi, betul. So, koan, nako sa academe niya banda-banda sa banda-banda. Aspiring musician na may banda ni Joshua ala Ahkbar. So you make patag ka mga search niya sa Nice. Spotify. Ala Ahkbar, ALAAH KBAR. Ay, no. Ano, istoryado ang